Mahal nga Amahan sa langit, magbubuhat sa tanan, puno sa kaluoy ug gugma nga Dios. Nining adlawa marsonay anbedi shiknags. Miduol ko kanimo nga may mapa inubsanon ug bukas nga kasing-kasing. Sa balaan nga panahon sa Kuwaresma, samtang naglakaw kita padulong sa imong krus ug pagkabanhaw. Limpyohan mo ang akong kalag, palambota ang akong dughan, ug duola mo ako sa imong balaang kabubuton. Ginoong Hesukristo, dalan ug manluluwas, ikaw nga nagbukas og dalan sa kamingawan ug nag-ilis og tubig ngadto sa bino. Buksan mo ang mga pultahan nga daw imposible karon. Gubaa ang matagbabag sa akong kinabuhi. Bisan kini kabalaka, duda, kalisod, o tinago nga sala. Himo og bag-ong dalan diin akong nakita lang pader. Panggamo ako labaw sa akong mga limitasyon padulong sa imong daghang grasya. Hatagi ko og klaro sa akong desisyon, kaalam sa akong buhat ug kaisug sa pagsunod sa imong tawag. Espiritu Santo, aliw ug giya. Punoa ako sa imong kalayo ni ining adlawa. Palig-on ang akong pagtuo sa tunga sa mga pagsulay. Bag-oha ang akong espiritu sa kakapoy. Ug hatagi ako og kusog nga maglakaw uban sa gugma, pasaylo ug pag-alagad sama sa gibuhat ni Santa Frances sa Roma. Siya nga nag-alagad sa iyang pamilya ug sa mga kabos nga may tahimik nga debosyon. Tudloi ako nga makakita og kabalaan sa adlaw-adlaw nga katungdanan. Yakapa ang pagpaubos ug magsalig sa imong probidensya sa tanan. Ginoo, nining adlawa sa buwan sa mga babaye sa Pilipinas. Basbasi ang mga babaye sa akong kinabuhi. Mga nanay, igsuon nga babaye, mga anak nga babaye, mga higala ug tanan nga nagdala ug bugat nga pasan nga may grasya. Tabangi sila sa imong kusog. Pasidunggi ang ilang mga halad ug ipabati kanila nga lubos nga gihigugma ug nakita nimo. Ipanalipod ang among mga balay, among mga komunidad sa Cebu ug sa tibuok nasud. Batok sa kadautan, sakit ug panagbahing-bahin. Tabuni kami sa imong mga anghel. Tabuni kami sa imong kalinaw, ug palibutan kami sa imong pabor. Amahan, gitugyan ko kining adlawa, ug ang nahibilin nga bahin sa Marso sa imong mga kamot. Mahimo unta ang imong kabubuton sa akong kinabuhi sama sa langit. Nawa ang matag lakang nako maghimaya kanimo. Ang matag pulong maglikon sa uban. Ug ang matag hagit magdala kanako. Mas duhol sa imong kasing-kasing. Sa ngalan ni Hesukristong atong Ginoo o manluluwas. Nga buhi ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Usa ka Dios,
sa walay katapusan. Amen. Amen.